Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsuon diha ni Kristo, malipayong Pasko sa tanan. Karon mao ang adlaw sa Epipania, ang pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan nga gisaksihan sa pipila ka mago, nga milakbay gikan sa sidlakan aron pagyukbo og pagsimba sa nahimugso nga hari sa Israel, ang manunubos sa tibuok kalibutan. Sulod ning santos nga misa, gihandom nato sa espesyal nga pagampo ang Pro Negrites, ang apostolikanhong misyonero sa simbahan ngadto sa Afrika. Sama sa mga maalamon nga gidanagan sa kahayag sa bituon, kita usab dinanagan sa kahayag sa atong pagtuo, milakaw gikan sa atong tagsa-tagsa kapanimalay aron pagyukbo sa Dios nga mahimugso diha sa Eucharistia. Halaran usab nato siya sagasa sa atong kinabuhi. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad og ang persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaan sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew og ang GMA Cebu, management and staff. Nagkatigom ta sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Suma sa kalendaryo sa simbahan karong Domingguha mao ang solemnidad fiesta sa Epipania, ang pagpadayag sa Ginoo nga ang iyang pag-anhi dili lamang alang sa pipila ka pundok sa mga tao kundi alang gyud sa tibuok katawhan. Ang iyang pag-anhi iyang gidalit alang sa kaluwasan sa tanan.
inclusive, dili exclusive ang kaluwasan. Mga igsoon, aron maandam tang muhalad niining Santos nga misa, sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos, atong angkonon ang atong mga sala, o magpakatakusta sa pagpangayo o pasaylo sa Ginoo sa atong mga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, kaninyo mga igsoon nga naglapas akong dako iyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iampo sa Ginoong atong Diyos. Kaluyanon ta kita sa Dios, nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita.
O Dios, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon Jerusalem, og sidlak kay miabot na ang imong kahayag. Ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayud inig kakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam. Kay ang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nasud sa'yo ta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugahi ang hari sa imong paghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawon nga kalinaw hangtod mawala nahay buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa hayutan.
sa taris, ug mga pulo, magdala ug mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba, magdala og mga halal. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasod magalagad kaniya. Magluwas siya sa kabus kung magsampit siya, ug nagantos diha nga walay mutabang kahaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, luwason niya makinabuhi sa kabus. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios, pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat kuna kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudyo sama sa Hudyo. Makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ibayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya, may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug muanhi kami aron pagsimba kaniya.
Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila, asa man mataw ang Mesiyas. Mitubag sila, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisuwat sa propeta. Ikaw Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magagikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busag ipatawag ni Herodes ang mga dumudoo nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibaloa ako aron muadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maugihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay, ilang nakita ang bata uban siyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatgunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, O Kristo. Akong pahalipay sa atong mga kaigsuonan nga kanunay gidiayng nag-atang og pinaagi sa TV Healing Mass, makaduyog og makaapil sila sa pag-ampo pinaagi ni ining santos nga Eucharistia. Gani usa sa kanunay nagnunot ni ining atong Hilit TV Mass nga dugay na siya siyang nasakit, namatay in taon siya atong unang simana ug niadtong mialabay nga Domingo ako gyoy ni himo sa funeral mass sa lawas sa kalag ni Jose Olvido. Usa siya nga nagnunot gyud kanunay sa atong Hilit TV Mass. Si Eddie Garcia, pero dili ang artista. Nagnunot pud ni siya. Ug ang atong mga kaigsuonan nga naa sa bilangguan. Nalipay ko kay niadtong milabing adlaw sa unang simana, dapit ko sa pagmisa dito sa female ward or dormitory sa mga priniso diha sa Cebu City Jail sa Kalunasan. Na hingangha ko kay hilabihan gyud nilang lipaya nga in person nakakita sila sa pari nga magsigig misa sa TV Healing Mass. So ang atong mga kaigsuonan, di lang sa female dormitory, kundi apil na ang mga priniso nato nga mga lalaki. Unsa toy atong hubad sa BGNP, balaang Jesus, maluluyon ug among paglaom. Ayaw mo kabalaka nga karon nagbayad mo sa inyong mga sala, nga gisilutan mo tungod kay nakasala mo, pero magpabilin kamong malaumon nga usa ka adlaw makagawas kamo o ginaot paunta nga ang inyong panahon diha sa bilangguan mahimong usa ka higayon nga kamo makaamgo nga ang Ginoo nagpabilin siyang maluluyon ug kamo kanunay malaumon. Ug bag-o pa lang natong gisirad-an ang Jubilee Year, Pilgrims of Hope.
Ug nasayod ta nga sa milabayng tuig gipahimug-atan gyud nato ang gasa sa paglaom. Nabisan taliwala labi na kamong naa karon naa sa inyong tagsa-tagsa ka kwarto or sa inyong higdaanan diin kamo nasakit, magpabilin mong ulaom. Unya aron dili mausik ang inyong pag-antos o gihambin karon nga mga kalisod sa kinabuhi tungod sa inyong mga sakit, iduyog ninyo sa kasakit sa Ginoo kay kini makapamunga alang ninyo ug alang nila nga atong gihalaran sa atong mga pag-antos. Sama nga ang Ginoo siya nag-antos, ang iyang pag-antos nakapamunga sa atong kaluwasan, mao na ang ato sang pag-antos on account of our following the Lord, mahimo sad nga kini katarungan nga hinungdan sa kaluwasan, ikaw nga nag-antos ug kami nga imong gihalaran sa imong pag-antos. Ug kanindot kay dili mausik, labi na kun atong gakson ang mga pag-antos nga mahitabo o moabot diha sa atong kinabuhi. Nga unta dili nato ni daganan kay ngano man magpus man di ay kinialang kanato mga igsoon. So di na lang ko moingon nyo good morning. Kay labing tinuod ang pag-ingon di ay nga ang Ginoo manaa kaninyo unya mobaos sad mo nakog moingon naa sab kanimo. Pagkaugdang di ay nianang maong greetings sa sinugdanan sa pagsugod sa misa. Kay ngano man Emmanuel, di ba? Nagsaulog pa, og niya pata panahon sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Emmanuel, God is with us. Bisan asa ta magtago, or bisan unsay atong pagabuhaton, ang Ginoo siya uban kanato. Di gyud mahitabo nga biyaan og talikdan ta sa Ginoo. Malagmit sa makadaghang panahon kita maoy nitalikod sa Ginoo, pero hibaluin ninyo Emmanuel, God is with us. So niya pata panahon sa Pasko, o nasayod ta nga ang Pasko sa pagkatao sa Ginoo, maoy iyang pagluwas kanato gikan sa sala ngadto sa grasya, gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, o gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Og nini karong Domingo din atong gisaulog ang solemnidad sa Epipania, lain na pod nga pagpadayag og pagpahibaw sa Ginoo alang kanatong iyang katawhan. That the coming of the Savior, ang pagkatawo ug ang pag-anhi sa manunubos, dili lang kay luwason niya ang pipila ka mga pundok sa mga tao, kundili suma sa giasoy nato karon sa ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, nga ang gipadayag ug ang gipahibaw ug ang tinago mao nga ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo, sila usab makaangkon sa kaluwasan. In other words, my dear friends, salvation is not just for the few, but salvation is offered for each one of us. Mao na nga ang ebanghelyo nga atong nadungog karong Domingo sila nga mga mago nangita kay suma sa ilang pagtuon, gipahibalo sila nga ang Mesiyas niabot na ug siya ang iyang pag-anhi mao ang katarungan nga ang kaluwasan makabot ug maangkon sa tao. Busa kining mga maalamon ilang gipangita og hain kay buot silang muyukbo og mosimba sa manunubos nga nahimugso. Ug suma sa giasoy sa ebanghelyo, ilang ginunot ang usa ka bituon nga kini magdala kanila nga makakita gayod sila sa atong Ginoong Hesukristo nga nahimugso og natao. Ug sa dihang nakaplagan nila ang bata, ilang gihalad ang ilang mga gasa, bulawan, insinso, og mira. Apan sa dili pa malagmit nga atong pamalandungan mga igsoon, nasama ang tulo ka mago nga maalamong tao nahiabot gyud nga na sila nakakita og miyukbo sa atong Ginoong Hesukristo, kita sad sa atong kinabuhi mahimo sad nga ang maong bituon
magiya kanato aron sa kanunay kita mahibalo nga sa atong panaw makatultol gayud kita diha sa pag-ila sa Ginoo sa atong kinabuhi. So unsa may in English sa bituon, di ba, star? So aron sayo nato paghinomdom sayo nato nga kita mahinomdom nga gigiyahan da ita kanunay mao nang timan-i nga ang bituon, the star would lead us always to Christ. Nga unsa may unang litra sa star? S. Sacred Scriptures. Ang balaang kasulatan maoy mapa nga magdala kanato nga makabot nato ang kaluwasan. Busa way Katoliko Kristiyanos nga pugson siya kundili ato gid unta ng tinguhaon nga kanunay kita mubasa sa Biblia. Dili lang kay matagbaw na ta nga inig Domingo, makadungog ta sa mga tulo ka pagbasa, unya, ang pagpahayag sa wali sa pare, kuwang pa na, mga igsoon. Mas labing maayo nga we also take the time to read the Holy Scriptures, ang Biblia. No, mga igsoon. Ambot lang kahag, naabsa kamoy Biblia. Naaman tingali uban ninyo ay Biblia, pero inyo lang sang gipasipitan ang inyong mga numeros loto aron makadaog. Porbida. Inyo mangyong sulayon ang Ginoo nga inyong tintalon ang Ginoo nga pasipit-sipitan din inyong ticket sa loto aron makadaog mo diha sa mga panid sa Biblia. So sacred scriptures na paydugang ana ang mga sakramento, the sacraments of the church are the visible signs nga diaa gid ay ang grasya sa Ginoo. Sus kanindot gyud, no? Nga magdala kanato ngadto sa Ginoo. Bunyag, konfirmasyon, ang Santos nga Eucharistia nga kanunay nga kada Domingo kita mudawat sa kabahandianon sa pulong sa Ginoo ug sa kabahandianon sa iyang lawas ug dugo. Kumpisal, kanindot nga bisan sa kadagko sa atong unsa may labot pospari sa inyong no? Ang gibuhat o ang gihatag sa pari nga ikaw nangumpisal mao ang timaan sa pasaylo nga imong gikinahanglan sa imong maayong pagkumpisal. Dili ang pari kundi ang Ginoo gyud mismo maoy nihatag nimo sa pasaylo nga imong gikinahanglan. Unya, sumabiya sa taho sa balaang kasulatan, ang mga anghel, ang mga langit, ang Ginoo, mag-ambak-ambak sa kalipay. Kung ang usa ka makasasala, maghinonsol siya sa iyang mga sala. Wa di ay mahimong anugon ang pagpakamatay sa Ginoo para sa imong mga sala, kay nidawat ka sa grasya, sa pasaylo, o ikaw naghinonsol sa imong mga sala. Teaching authority of the church. Mo nang maminaw gyud ta sa atong Santo Papa. Nya dili man na magtudlo pud tingali si Pope Leo og mga binuang, no? Kita ra gyud nagkuwang labi na karon sa atong panahon. Nanay internet. Niadto magsige gyud kog palit og libro dinhi sa Daughters of St. Paul. Sorry sisters ha. No? Pero karon sos daghana sa internet, free, libre. Nga unsa ra may kuwang, ikaw ra gyud nga mobasa sa mga spiritual writers, mga pagpahayag, pagpasabot sa atong pagtuo, isip ta Katoliko, Kristiyanos, diin atong makaplagan ang teaching authority of the church, ang pagpanudlo sa simbahan. A. Acts of God. Kana bang usahay, pareha na hitabo sa linog, pareha na tahibo sa tino. Wa ko moingon nga ipili ras Ginoo. Pero naman gihigayon sa atong kinabuhi, mga igsoon, nga dunay moabot nga pagsuway, linog ug bagyo. Pero tan-awa, di ba? Sa panahon nga diha niabot ang pagsuway, ay sus, ni uli og nakaamgo dayon ta nga nakinahanglan gid itag Ginoo sa atong kinabuhi. Nga hinaot pa unta nga ang matag hitabo nga moabot sa atong kinabuhi labi na kon kini bugat
og nagdag pagsuway, dili unta ni makapalayo kanato sa Ginoo, kundili mudumdum og makailata sa Ginoo diha sa atong mga pagsuway sa kinabuhi, mga igsoon. Acts of God, it will bring us to the awareness nga ang Ginoo naa kanunay sa atong kinabuhi. Our revelation or reverence, no? Nga ang Dios kanunay gid na siyang nagpaila kanato. Nga buot gyud niya nga kita luwason. Mao ra ginay trabaho sa Ginoo, mao ra ginay kasing-kasing og tinguha sa Ginoo. Gani magpasalamat sa Daughters of St. Paul nga kining Hilit Tiving Mass, bisag mahal ka ini, pero sa grasya sa Ginoo, matod pa sa mga madre, nagyapoy milagro. Kaya nga naman, di biyali lalim ang airing ani kada Domingo. 30,000 biya ni kung wa ko masayop, matod pa ni sister, nga ang balayranan, kada airing is 30,000 ragod, mga igsoon niya, asam taon, manguhag kwarta mga madre, o tingali ni mga madre, nanawat lang sila panglabada po, wala sila maligag libro, doon ako, manawat lang po sila labada, aron lang yun nga makabayad, ta sa airing sa 30,000 for our brothers and sisters nga sila karon nagmasakiton, mga igsoon. So mga igsoon, ining fiesta sa Epipania, usa kini kapag padayag sa Ginoo kanato nga ang iyang pag-anhi dili lamang sa pagluwas sa pipila ka mga tao kundi Catholic, inclusive, all-embracing. Sus kanindot di no nga kanang pinulungan Katoliko usa di na siya ka pinulungan di nagpasabot og inclusive, all-embracing, universal, walay biyaan kundi ang tanan agakon aron nga maangko niya ang kaluwasan sa iyang kinabuhi, mga igsoon. So sa atong pagpadayon ining Santos nga misa, atong pangayon ng dugang gracias Ginoo nga sa kanunay kita makakita dili lang through our physical eyes kay matod pa ni San Pablo, isip ta mga Katoliko Kristiyanos, we walk by faith, not by sight. Naglakaw ta, nagpanaw ta, diha nga kita kanunay gigiyahan sa atong mata sa atong pagtuo nga makakita gayud kita nga ang Ginoo Emmanuel, God is with us. Amen. Amen. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong ginawa nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, mikunsad sang minatay sa katulo ka adlaw naban, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahon sa tanan, gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Amen. Mianhi si Jesus sa kalibutan aron kabigon ang tanang katawhan ngadto kaniya ug ngadto sa iyang Amahan. Puno sa pagsalig, mutuwaw kita, Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, padayo magkabis sa katawhan, ngadto sa atong Ginoo, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga naa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabus o ang makasasala, matagad o matubag ang ilang panginahanglan, magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga sama sa tulo ka malamo mga tao gikan sa silangan, mamagihatagon kitang muhalad sa atong mga gasa, umapaambit ni ini ngadto sa mga ningahanlan, magampo kita. Ginoo, kaluy kami.
Ngang halandong sulugoon sa Dios, Tupilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita. Nga ang mga kalag sa purgatorio, mahuas gikan sa ilang kasakitan o makasulod na sa langit nung puloy-anan, magampo kita. Ni alang sa Daughters of St. Paul, nga karong tuiga ilang sa ulugon ang 75 years of their presence dinhi sa Archdiocese of Cebu, nga magpabilin silang buhi sa ilang apostolado sa pagsangyaw sa maayong balita diha sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Kining tanan ayo pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Amen. Magampo mo nga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ang kasi mo sakripisyo kita sa iyong mga kamot, alang sa pagdayag ng himaya sa iyong ngalan, at sa atong pagkasalanan titipong niyang sa susunan. Suduga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad namo dili na bulawan, insinso og mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Hesukristo, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. O manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoo nga atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibago ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Busa uban sa mga anghel, santo sa langit, nagsangyaw mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit.
Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mo ang Espiritu, aron pagsantos ining mga gasa, nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyang pan, pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan, gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, dugo nga yulaalang kaninyo, alang sa tanang mga tao, ron mga sala mapasaylo, buhatan ni ron paghandom tanan. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Kamatayon pagabanhaw ni Hesu Kristo nagahalad minimo amahan ning pans kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na gyud kadtong among gipahinungdan ining santos nga misa. Ug ang atong tagsa-tagsa ka mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na itong iyampong ilang mga kalag. Kaluy kaming tanan, himuha kami ngayon na makaambits kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahaan nga ulay sa Dios, Berhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, San Jose, Juan Diego, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa kabubuton latas katuigan, uban kanila mo'y kaundaygon, himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, giha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan, sa kahiusa sa Espiritu Santo dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Buta samahan atong gamiton ang mga pung gitudlo sa atong manunubos.
Padayo minimo Ginoo nga miluwason sa nandautan ug hatagi mis kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy. Bahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang napaabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa Kristo nagingon kas imong mga apostoles, ang kalinaw bin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang amo mga sa kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton hatagi mi sa imong kalinaw kay usa buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Niya pamanta panahon sa Pasko atong ipakita ang atong pag-inigsunay sa pag-ingon sa imong tupad. Pinaskuhan ako, hain. Amen, ako pinaskuhan. Oh. O kamong dihang nagtanaw sa telebisyon. Ako, kining inyong pinaskuhan ang Santos nga Eucharistia. Ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako akay kalawat kanimo, panipamulong lamang. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, Ginoo sa kanunay ug sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinaagi sa langit nung kahayag. Itugot nga magpalandong namo sa putli nga pagtuo, magpuyo kami sa kinabuhi sa bug-os nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O alang sa mga masakiton, idoko ang inyong ulo, ug dawatan ninyo ang panalangin sa Ginoo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dunggang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton,
Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Dakong pasalamat nato nga kining atong TV Healing Mass inubanan gyud sa nagpaluyo nga mga tao. Ang choir nindot kayo, harmonic choir nga why harmonic, wa sila harmonious. Aka na bang harmonic? No? O ang atong mga readers, o ang atong taga-sugbutil nga mga crew. Pakpak alang kanila! O ang Daughters of St. Paul, nga gihatod nila kini alang kanato, nga ang mga masakiton, makatagamtam sila, nga wa sila biyae, kundili ang Diyos kanunay uban kanila. Ang Ginoo manaa kaninyo, langin kanyo ang Diyos nga magagahom sanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, alad ng misa di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Pakpakar atong Ginoo. O mayong Pasko kanatong tanan. Mayong Pinaskuhan.